Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano napunta mga higala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan si UNA, Katikizit UNA, ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Lunes, no, pizza 7 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2025. Abino last day na ron mahigala no sa CBCP Plenary Assembly dito sa kining Bohol, no. So congratulations dahil no Bishop Julito B. Cortez ug mga kaubanan. Bueno yung manusab si Bishop Glenn Corsiga, no? Dito naman po siya ni Apil Obispo na baya si Monsignor Glenn Corsiga, no? So muna nga congratulations nimo Monsignor Glenn, si Bishop-elect Glenn Corsiga. Nala no? Padayon ta sa ato nga mga buhatonon tibayaon usab nato ni og may mudto ang atong mga mga kaobispuhan, no? Karong adlaw mga higala mutapos na sa ilahang plenary assembly ang ato ang mga kaobispuhan. Abino ato di ay nga kitong nakalabay nga Biyernes birthday di ay ni Kuan ni Bishop Julito B. Cortez. So belated happy birthday Bishop ha. Uya ato pa di nga timbayaon og may utong nga gala atong mga kaubanan nga mga kaparian ilabi na gayud diri sa Diocese of Dumaguete nga usab din sa isla, no? Kamusta naman ang ako ang mga kaigsuonan din ang mga kaparian pinanguluhan ni Monsignor Larry Katubig, no? Tanan gyud nga mga kaparian din ha. Labi na gyud akong classmate, no, si Padre Obing Masyon. Hala no, may ngudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Pero anita sa ari sa tamang higala sa ato nga kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Bino karong adlaw mga higala gitapuso na karong adlaw ang plenary assembly sa mga kaobispuhan dito sa isla sa Bohol. Ubay-ubay ang mga kalambuan nga nauyunan o sa labing madaling panahon ipatuman na kini sa Katolikong Simbahan sa Pilipinas. Balita ang higala gikan sa Vatican, Pope Leo gibisitahan ang mga kabatanunan nga miapil sa matud pa monthly recollection dito sa Vatican nga gilangkuban sa mga kabatanunan sa Vatican o gingamanusab sa Ukraine, no. Matud pa ang mao nga recollection gisponsoran sa Caritas Italiana. Maugkad to mga gala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga pangalagad. Okay, ari na ta mga higala sa Saint of the Day, July 7. Ang ato karon nga santo mao si Blessed Ralph Milner. No? Bino mga higala taga Stockton, Hampshire nga convert kini siya, no? O during the English persecution, he aided priests and Catholics arrested and executed at Windermere for giving assistance to Blessed Roger Dickinson. Anya beatified in 1929. Sa ito pa kining Stockton, Hampshire, hingga sa England ni. During the persecution, kaya persecute malagi ang simbahan kaniya ito panahon ni King Henry VIII, nitabang kini siya pagtago sa mga pari o mga Katoliko. O gani, siya mismo na-arrested po siya o gipatay usab kini siya, no? Gani, usa sa mga hinungdan, mawang pagtabang kang Blessed Roger Dickinson, lain usab nga biyato sa Katolikong Simbahan. So karong adlaw mga gala, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan nga mao si Blessed Ralph Milner. Nahala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ining kabudtuhon. Abino ari na ta mga higala sa ato ang katikisem. Ang atong topic karon kining how did the devotion of the Holy Child Jesus started. Sa ito pa giunsa man nga nagpagsugod gyud, unsa man gyud ang sinugdanan sa matud pa pagdebosyon nato sa Santo Niño. Abino matud sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 11 nagsugod
nagsugod ang debosyon sa mahal nga Senyor Santo Niño didto sa Bethlehem. Kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 2 versikulo 11, unya misulod sa balay ang mga magbalantay sa karnero ug nakita nila ang bata sa iyang inahan ug ang iyang inahan nga si Maria. Nang luhod ang mga karnero ug misimba kaniya unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa. Mihalad sila kaniya og bulawan, insenso ug mira. Kuanday ni Mangala ang tulo ka hari. Sato pa ang pagdebosyon sa Santo Niño nagsugod dito sa Bethlehem panahon sa tulo ka hari. So dito nagsugod na. Unya para sa nagdagan ang mga panahon, ang mga santos pod maupoy nag-una, no? Maupoy gauna gyud pagdebosyon sa mahal nga Senyor Santo Niño. Usa na kanila mao si San Antonio de Padua. Kung atong tanawon ang imahe ni San Antonio de Padua, nagdala baya na og kuan mahigala batang Hesus. Kay kini kung bataan na ay kinigod si San Antonio usa man kini ka Franciscano. Unya sa kagabi ni ana nagpakita ang batang Hesus sa nagpakita si Hesus ngadto kang San Antonio sa bayhon so sa kabata. Ug gani gikugos pa kini ni San Antonio. Muna kung makakita ka mo sa imahe ni San Antonio, nagkugos kini og bata. Ug kining bata mao si mao ang Senyor Santo Niño. No kadto namo gumiingon nga kinsa man nagbata ang gikugos ni Santo Niño, ni San Antonio padre. Nung basig ihadagay ng pag-umangkon. Okay, wala man naminyo si San Antonio. Basig ihadagay ng pag-umangkon. dili na pag-umangkon ni San Antonio ko ana. Mao ka na ang batang mao ka na si Jesus nga sa bayhon so sa kabata Santo Niño ba. Lain nga santa nga nagdebosyon usab kang Santo Niño mao kini si Santa Teresa sa batang Jesus, no? Saint Teresa of the Child Jesus. When Saint Teresa entered the religious life, she took the name Saint Teresa of the Child Jesus because of her devotion to the child Jesus. For her, the infancy of Jesus was for her a source of inspiration. Ato pa nahimo nga ang Santo Niño nahimo nga kanay nga usa sa mga dako kayong hinungdan nga matud pa nisulod sa religious life kini si Saint Teresa of the Child Jesus. You know, rendering little service without recognition, the practice of having nothing in following Jesus, self-denial and little-heading life. So, mo din ay meaning may gala, no, sa kining Santo Niño, no? Rendering little service without recognition, the practice of having nothing and following Jesus. No? Okay, sa atua kining Senyor Santo Niño image, Rome Catholic devotional wooden image from Araceli room, transported in gilded carriage and ngadto sa mga masakiton, no? Ato pa kini dito sa Roma, doon na di ay mga pagdebosyon dito nga ikarga nila kang ang imahe ni Senyor Santo Niño sa usa ka simple kaayo nga karwahe ug dadon kini ngadto sa mga masakiton ug milagro nga nangaayo usab ang mga masakiton mo kini style usab dito sa Roma. Sa John 18, 1894, Pope Leo XIII authorized its public devotion and granted canonical coronation. Ato pa ang una gyud nga nihatag og pagtugot sa imahe ni Senyor Santo Niño nga matud pa debosyonan mao gyud si Pope Leo XIII niadtong January 18, 1894. On May 2, 1897, it was once again blessed by the Pope John Paul II in 1984. No? Unya ang nahitabo usa ka Franciscan monk assigned to the Holy Land, Black of Olive, where belonged to the Garden of Gethsemane. Gikawat o gibalik. Unya sa tupa devotion to the infant Jesus spread throughout Europe, and one of the conquistador, Ferdinand Magellan, brought with him the image of the divine child. So ito pa mismo ang usa sa mga ngilngig kayo nga conquistador, no? Kanang conquistador, no? Colonizer, no? Niadtong September 20, 1519, a fleet of 5 galleons commanded by Portuguese navigator
Ferdinand Magellan set sail from Lucas de Baramida to search the Spice Island, Limasawa Island at Leyte. Magellan headed for Cebu and found the island very hospitable, and he made Cebu the base for his exploration. King Humabon and Queen Juana were baptized. Fort Lapu-Lapu in March, and a gift Magellan gave them the Santo Niño, the oldest religious image in the Philippines, no? Ang pinagkakaraan no nga relihiyoso nga imahe sa Pilipinas mao ang Senyor Santo Niño, no? Unya Pope Francis klaro na mahigala ha nga ang pinakauna no ang pinakauna gyud nga religious image diri sa Pilipinas mao gyud ang Senyor Santo Niño de Cebu, no? Kana bitong naa sa Cebu mo na siya pinakakaraan no nga religious image. Gani mismo si Magellan ang nagdala ni ana gikan sa Espanya ug mo'y giila nga matud pa nahimong inspirasyon sa iyahang mga pagbiyahe. Hala no, padayon tao, gari kita sa lain na usab nga kilisgutan, no? So, kumusta na di mo din ha, no? Dinha sa Paliw, no? Uban pa, no? Nga mga lugar nga maabot sa ato nga pagsibya. Si Padre Akab ni, kung nakailamon ako, no? Pag mawala, sige ra, no? Atay mahimo na. Pero kung tao na to, ako ang mga kanhi parokya, no? Dinas Bayawan, no? Dinas may Lapakon, no? Kumusta naman ang Soderio family? Ang nung Milicio, si Brad Milicio, no? Kapuro pareho mag-edad ni Brad Milicio. Kaya manusab si John Phil, si Raisa, si kining Malin, ug daghan pang uban din na sa may Lapakon, kining Pagatman, no? Pagatman, Baristabang. Ug manusab din na dapit may Malabugas, no? O gimano sa daasan po ko kadali sa San Francisco, California. Dili, San Francisco, Santa Catalina. Kumusta naman mo din ha? And then, assign po ko sa Shaton. First assignment na ako may gala Shaton yun. No? Una nga, daghan kong kaila din ha. No? Daghan pag ko, dugay-dugay ko dahil sa Shaton. Mga siguro, kaya primero na assignment ko, mga duwara ko katuig, na yung gi-assign ko sa Kalumbuyan, then gibalik ko sa Kalumbuyan. Dito na yun natapos. Yung gikan ko sa Kalumbuyan, ang gikan ko sa Shaton, gipadala na po ko dito sa kining Dawis. Then gikan sa Dawis, gitransfer ko sa Tanhay. Dito sa Tanhay, tunga-tunga sa akong pag-assign sa Tanhay, gi-assign ko sa Amerika, sa New Jersey. Gikan ko sa New Jersey, balik ko sa kining Tanhay. Then yung pagmanggikan ko sa Tanhay, balhin na po ko sa Sibulan. Yung gikan sa Sibulan, gitransfer ko paingon sa Bayawan. Yung gikan sa Bayawan, na-transfer na po ko paingon sa diri sa Ayong. Muna ang kasaysayan sa aking kinabuhay. Kinabuhi. Pero alitalain mga gala, biblical basis for procession. Doon na ba yung mga basihan nga na sa Biblia ang kining pagprosesyon, ilabi na gayon panahon sa Semana Santa? Ang tubag na sa Salmo 118, versikulo 27, ang Ginoo mao ang Dios ug maayo siya kanato. Pagdala kamog sanga sa kahoy ug sugdi ninyo ang pangilin. Pagmarcha kamo libot sa laran. Sama na yung pagmarcha. Procession na siya. Muna yung mga basihan nato. Unya sa Salmo 68, versikulo 24, your procession has come into view of God, the procession of my God and King as He goes into the sanctuary. Kat sa Bisaya pa na, nakita sa tanan o Diyos ang panaw mo sa kadaugan, ang pasunding sa Diyos nga akong hari, paingon sa iyang balaang puluyana. So, ito kining procession ang agad ni Pirme. Unya sa Salmo Kapitulo 42, versikulo 4, these things I remember as I pour out my soul. I used to go without multitude leading the procession. Gihapon to the house of God with shouts of joy and thanksgiving among the festive throng. No?
Mauguol ako, inighandom ko sa nang labayng panahon sa pagkuyog sa tawhan ngadto sa balay sa Dios. Naguna ako nga malipayon para pag-awit ug maninggit ug mga pagdayeg sa Dios. Ato pa naa gid na, no? Dili gyud na mawala ng procession. Oh, gani no kanang doon ako'y there was one time doon ako'y kaila nga moapil og procession makadlawon kay kada-kadlawon man gyud mi diri sa kuan diri sa ayungon di pag-unsa kada-kadlawon may nag-procession kay nagkuan ba Don Rosary unya ang nahitabo mga higala doon ako'y kauban niya kanang sa ngalan ana mukuyog pagsugod sa procession pero pag abot tunga musibatra kay magpalit og photo. Palit og photo. So pagkahibalo na ako kay natingala mo asa naman to siya nga pagsugod sayo man kay siya pero pagka tumoy na sus nakitaan mo na ako gadala-dala na ining photo ko dili na maayo pareho sa na og nagpanaw ka paingon sa langit unya ni agi ka sa purgatorio. Nagpanaw ka paingon sa langit pero ni hapit ka sa purgatorio. So dili na sa maayo no kinahanglan nga kung magpanaw ka paingon sa langit dikta-dikta gyud no ayaw na hapit pa mo na ginaingon no kaya kana pong procession mga gala sa gamay pa ming bata mo appeal gyud mi ana kulo kag unsay rason namo no gamay pa mi siguro ibutang lang na to 11 anyos 10 anyos ang akong namatlag kahayagan na mga gala no kanang Biyernes Santo nga mo appeal gyud mi sa procession sa Santo Injero kabalo ko unsay among tubag na ana mo appeal me kay pamayad-bayad sa sala. Pagkalindot sa tungkuanan na mo simple ra kay mga bata pa pamayad-bayad sa sala which is true kay kapilanggong panahon sa Biyernes Santo mo kana paghinumdum nato sa atong mga kasalanan, paghinulsol ug pagpakigiuli ngadto sa Dios. So gamay po kong bata naa na ko anang una-una no naa na ko dili ingon nga karon akong dako na ko nga naa ako anang una akong dili sa gamay pa ko gaedad pag ato siguro Gis na pagud po mi na mga grade 4 mga 10 anyos pa mi mga 10 anyos mga grade 4 pa mi bata pag yun no, pero naa na mi anang huna-huna nga mo appeal gyud mi og procession panahon sa Biyernes Santo aron pamayad-bayad sa sala kanindot no karon dagko na samot na napari na jud ko no dako kay nako gyud nga nagkadlawon gyud mi nag procession diri sa ayungon dili hinungdagan kay na siguro sa mga 8, 7 pero wala agi puas nga among Don Rosary may gala dunay uban nga mo daghan usahay mo jutay pero wa gini nahitabo nga wala na kuan mahunungan ra ni kung kusog kay ang ulan no pero ingon niya dili nga ordinaryong adlaw niya wala ra gyud nag Don Rosary wa gyud nahitabo klaro abino din na lang nakita ko ha kulang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab manamilit na usab kaninyo manalangin ka nato ang Dios sa kagahos tanan Amahan Anak Espiritu Santo tapos na ang ato ang pagkatikisem dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo salamat sa Dios.